Ay! Huwag ka pa sa mga zombie, no? Ganino! Wala man kasi atong unay na. Wala man kakalit. Gani, pero tayo sa takloy, asa rin si Yossi? Ito! Uso di ay! Inuway ko naman nagsakay-sakay ato! Hala, takloy! Pasig ikuha na to sa mga zombie pa, gilatan na! Dili pa siguro oy! Kagahay atong Yoshi! Pero asa ka to siya takloy, no? Basig ikuha na to siya ng bossing! Dili pa siguro oy! Basin giuhaw ra to! Nagpahuway ra to si Yoshi! Kigikuha ba ito iyahang tubig no? Na, makasampaan yun ang bossing ani ba? Kaya wala to na man na tong misyon na itong patyo ng mga zombie! Kana nga lang! Ma-mission failed jud ta ani! Kasukan jud tang bossing! Pero, dapat mo balos ta Juyak! Kailangan ubalos mangyud ta! Kaya dapat manon mangyud ang misyon na to! Pero kung saan mo natin yung pagbalos, Bing, wala man tayong mga pusil. Na maugani no! Kung saan na nato ni Ron! Kung saan na to pagkuman sa misyon na ni! Ayaw mo surrender, kaya challenge ka na sa inyo. Hala! Si bossing takloy! Ala, ka ikaw dyan istorya ka na do. Bossing! Nawala ko si Yoshi! Asa di ay? Ayaw mo kabalo ka, kaya nagpahulay na si Yoshi. Gibiyahan mo din yun, mga dakhang mo. Ikaw mong gulat ko, Juyak. Si ako, nga siya raman niya ako nga sa kuha. Ayaw na mo paglalis, kaya na ako'y bagong issue sa inyo ha. Hala! Unsa man na bossing? I'm sure, pusil na po na ba? Oo, tama, Pusil. Pero dili lumbaril. Kanilang mga gagmay. Kaya mas dilot man yung gagmay. Kaya yan. Ay kana ba'y fights kayo kay dili kay bugat! Salamat, busing ha. Abi na mong nakalimot na kasamo ha. Nga kasukan minimo. Di na tinudo. Nagkatanaw ako sa inyo permente. Kung saan ninyo pagpildi ang mga zombie. Kayo makuha ninyo ang mga gusto na mission sa inyo ha. Na ako'y surprise sa inyo ha. Kuha yung bulsa. Kaya naan niya kumutang ako ang surprise sa inyo ha. Uno na takloy! Wow! Duta ni oy! Goy, pwede di ako wapay. Ako kay Kuma Vlogs! Gamitan na sa matarong ha. Dili magtinakha. Ayaw magpatakang pusin. Ang pingi na ang taman kay hinutang pa na. Ni! Mangutang pa rin ka sa'yo? Lakaw mo. Alam ko ninyong istoryahin lang so. Kaya nagpaabot pa ang mga blessing sa inyo ha. Tara takloy! Excited na kay kumamusilog ng zombie ba? Tara! Tara! Kitaan ka to? O di mo gustuhan ng gukod-gukod? Dali na lang ta sa igo-igo. Ako, boss. Mugo ko Japon ko. Kaya wala mang ko igo-igo. Bata pa bitaw ka. Bagtik pa imong tuhod. Nahan ko ng igo-igo, boss. Ka-exciting ang banat. Kuyaw po kag birada no? Pero good sa Japon na. Boss, unsay plano? Unsay plano? Wa pa kita naabot sa airport? Mag-aeroplano na ba ka ha? Plano ba kanyang desisyon? Sorry, I'm mistaken. Boss, ang saybot, ipasabot na, boss. Mag-istorya rata. Ug tae na hisgutan. Understood? Yes, butod. Sige. Ingani ang plano. Ang plano na to karon, tawagan na to sila. Kay once na mo tubag sila, magirata. Di ba masaya yun? Masaya! Saan na to pagtawag, boss? Cellphone. Atong na-snatch na to kanina. Kuyaw po ka mang snatch, no? Dala pati charger. Ayaw sabak, boss. Dala, magani, pati SIM card. Sige na, tawagin na. Sa number, boss. Type ang 911. Okay. Nalagi pulis. Sumamon. 911 yung mong gitawagan. Boss, sino ginagingon? Ambida. Ikaw ako.
Hello, Luigi! Mario! Naniod to na mo? Nay, nag-ring! Nanawag. Hello. Oh, naniud to nami. Kamo? Kinsa man eh? Kami ang Zombie Family. Hala, takoy, mga zombie. Ano mga zombie? Nakita niyo si Yoshi? Ayaw kabala ka. Kasi Yoshi is a zombie family member. So karon, manghagit mi sa inyong igo-igo. Kapalit ang iyong Yoshi. Ha? Igo-igo? Masa na igo-igo? Gira-gira, Guro Juyak! Sige, gira-gira din yung gusto ha. Musugot na may. Para sa mga ngalagang nga si Yoshi. Asa matawag kita? Diriara sa Purok Sumbag, Barangay Balintong. Gusto ba ka makadungog sa imuhang Yoshi? Bidaw, padungga daw ko. Sige. Mao man ka na imong gusto, padungog na ko. Okay. Yoshi! Yoshi! Paabot bidak, kay luwason ka na mo ni Takloy. Tara! Tara! Nya, himsog pa inyong Yoshi no. Kung sa'y gusto ninyo, kaldiritahon na namon eh. Umagira na ta. Saban! Aysa! Wala naman iko'y katawag. Gikulindid na. Tara, gira na ta! Tara! Magsikalat kayo! Kung naamoy makitaan, green o pula, take so! Yoshi, ataka na yun ha! Yoshi! Juyak! Si Yoshi kinana! Ha? Yoshi! Kurtisa! Naman yun sa kayo lagi! Basan kita bangan na ni Yoshi! Tara Takloy, atong duulon! Yoshi! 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 Ay! Ano dagan mata? Ngalaw tayo putil! Basin ba ikaw si Yoshi? Tama rin no! Kailangan mangita ta paagi para mamatay na totoo yung sakay nga zombie siya ha! Ako'y bahala, Juyak! Ikaw bahala sa uban zombie! Sige Takloy! Asa kaya ko? Makitaan lang lagi ito ako lagi ron. Ilon mo dyan ako to ron. Igo sila ni akong pusil. Huwag di lagi mula pos, buktot. Karon lang mo. Bahong kagwang. Tara! Wa jugo kauna oh. Igo jugo da.
nagalit si Sicardo. Walang balang hindi tatamak. Basta akong titira. Bantay lang ka, Mario. Bumalik ni sa part 6. Asa naman itong dua? Bantay lang karon. Ulohon nyo taka. Gukra ka! Diba? Huwag nalipong na ko ba? Yoshi! Yoshi! Masalamat ka kanya ako! Dapat si Mario na! Yoshi! Salamat! Nahipusan niyo mo mga zombie dito? Unsa? Ako pinakahawad mo makisalig sa kuha. Tara! Kailan mo ba yung part 5? Tara! Let's go, Yoshi! I'm back.